What is up mga bay? Naata diri karon napit sa Monteverde Street. Dol ni siya sa Santa Ana. So buhat na to sa episode na to karon. Maglatagaw ta diri sa uyang guren. Mag-selfie ta sa taga-isa ka arch diri. May upat man na. So makita ninyo bag-o ra kong gupit no. Nya murag na sobrahan siya kanipis. Lain kita naon mura kong balot. Anyway, mag-focus na sa mga positive things in life. Pailou or Paifang. Mauni ang tawag sa traditional Chinese archway na ginabuhat para i-commemorate ang mga past achievements sa mga ninuno. Naay upat ka monuments nga inspired ani nga nagapalibot sa Chinatown. Isa-isahon kuno ni og duol og pa-selfie sa inyuhang vlogger karon. Might as well tan-aw na lang pud nato ang nakapalibot ani nila. First stop, Arch of Peace. Located sa corner sa Santa Ana and JP Laurel Avenue. Tapad sa Davao Central High School. Naglinya dire ang mga lahi-lahi ng mga commercial establishments. Ug unahan dire makita po nato ang Holy Cross ug Santa Ana Shrine Parish. So guys, nana ko dire atbang sa Santa Ana Peace Arch. Medyo awkward ko karon guys, daghan kay mga tao nagatanaw sa kuha, mura kong buang. Wala na gyud mo tabok dire. But anyway, we gotta do this. Gonna take a selfie, man. Next stop is the Arch of Prosperity, located gihapon along Santa Ana Avenue but on the other end dito sa Leon Garcia Street. By the way, linya po rin sila padulong Santa Ana Wharf. Nagsagol ang mga type sa establishments nga naa dire but mostly composed ni nga area og mga warehouses og mga hardwares. So guys, nanata karon diri sa Prosperity Arch. Mo na siya kana nasa ang likod tanawa, overexposed siya. Kailangan ako magdali guys, kailangan na ako mag-selfie kay naidako kay ngero kasi mapaakan ko. 1 2 3 go. Mao na to ang duha ka arches nga naa sa Santa Ana. The other two are located at Ramon, Magsaysay Avenue. Dire nagpila ang mga klase-klaseng cheap goods ug street foods. So nana ko dire sa tunga-tunga sa Magsaysay. Timo sa tag street foods. Pila na ako ka oras guhaw. So refreshing. Usually, hapon ni sila gabanat og paninda kani mga tusok-tusok. May na lang kay naapoy uban nga mga sayo na maligya kay wala taon ko'y pamahaw. As unsi na sa bunta guys, perteng inita. Ako na isa nag-shoot, solo flight me. Sold. Busog na ko. Pasita. Tama ta. Next one is the Arch of Friendship. Makita ni siya dool sa Jones Circle. Dool-dool pod ni sa Ateneo Jacinto. Kasagaran nga mga naadre kay mga hardware para sa mga piyesa sa bike, motor ug sakyanan. Napoy materyales sa construction ug uban pa. Dool pod dire ang mga departments DPWH ug DSWD. So guys, nanata karon dire sa kanto sa Ramon, Magsaysay, dire dapit sa Friendship Arch. You know what that means? It's selfie time. And for our last stop is the Unity Arch, located at the other end of Magsaysay Avenue. Visible na dire ang Magsaysay Park ug mga vendors na nagapaninda sa fruit market. Compared sa ubang corner sa Chinatown, mauni ang pinaka-populated na side. Kay dire makita ang mga ilado na establishments sama sa DCLA ug NCCC nga maong komprahanan sa mga manininda sa laing-laing area sa Davao. Nanata dire sa Pikas kanto sa Magsaysay. Ug kana kayong baba guys, kapoy na kayo. Mao na atong last stop, Unity Arch. Tara, sa likod. Boom. Ya, mga oras siguro tag durian. Ato ta dito sa fruit market. Mga on tag durian. So guys, na ako dire karon sa Toto Willy Store, dire ra ko dool sa Arch. Actually dili season karon sa durian, so medyo mahal-mahal ni siya than usual. Pero kay naa naman ta dire, mao man gyud ang ginabuhat basta naay mo adto dire sa uyang guren nga ga-vlog-vlog kunuhay, kaon magdurian, so mao lang pud durian. Mani sa tag-iya guys, mo tag-iya dire sa atuang ginakan-an karon si Toto Willy. Ug syempre, dili makumpleto ang atuang paglatagaw kung wala ning paborito nako nga durian nga naa sa Magsaysay. Okay kayo. Tamay kayo, grabe. Tamis kayo. I hope nag-enjoy mo sa atuang adventure.
I-share ninyo ni nga video sa inyong loved ones. Subscribe and tan-aw pa mo sa uban na akong uploads.